kanang Israel, pinili man ka na sa Ginoo, anong una man sila nagkagubot? Muna ko ipangutanan ni mo, bay. Sa una diya na tao si Kristo, mga nanay sa kasaysayan mo na si Kristo, anaan sa kasaysayan niya. Kung magsubay ta sa balaang kasulatan, na may bagong Jerusalem, bagong Israel, kay kaniadto giproteksyonan na ni Kristo. Pero tanawa mga tao dito nagatuo ba ni Kristo, majority, kay naamay ka ng bagong espirituhanong kusog, bagong langit, bagong yuta. Dili na dito noy kay ang patong karaan god nga mga nasod lumpagod ang mga karaang nasod. Ang pangalan sa nga Israel, para sa na pangalan Israel, kay kung ato ang basahon sa balaang kasulatan na may bagong espirituhanong kusog, bagong Israel, muta mo pag-usab ang bagong Israel, dili Hudyo, dili mga Israelitas, di ba? Diya ko tukuron ang bagong Israel. Tama. Ang una-una nila, ang sumbingay manggod na sa balaang kasulatan, ang ipanag-ingnan, panag-ingnan, sama sa ingon nga ako ang punuan sa paras, panag-ingnan ba? Ang karaan sa una, di ba, ang Old Testament, panag-ingnan, niya gibag-o ni Kristo, no? Gibag-o ni Kristo, pinaagi sa iyang pagbuhat o bagong kasabutan. Munang mabalik gyapon dito, ang pangalan lang na nga Israel nga naman na sa kung nagabasa sila sa balaang kasulatan, anak nanay kanang giingon nila nga antikristo na atong pagbalik sa daotang espiritu, di ba? Di ba boy? Sabihin nakakita ko na antikristo. Gisudlan, di ba? Gisudlan ang gigamit niya kaniadto. Kanang antikristo, kanang naana sila mga pulpito. Tanawa karon, pare-pareha lang ang tumong sa mga relihiyon. Tama? Pare-pareha lang ba tungod kaninyo nagbahin-bahin ang akong katauhan naon tay gitukod ni Kristo. Kanang naa sa mga gibalaan. Mga may ingon nga sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Yan nakita mga tao dito nga pwede magamit na to si Kristo, pwede magamit kay siya ang kasaysayan, magamit siya para makakwarta ka o mahimo kang halang doon. Di ba? Naasa kay kraiyang balaod. Lain-lain lang sila og tinuan, lain-lain nagreliyon. Muna kung naag nagdebate-debate gani mo gawas sa balaang kasulatan, buat-buat mo balaod, antikristo na noy. Kay unsa man ang giingon ni Kristo, higugma ninyo ang Dios sa tibok mong kasing-kasing una ug kahadloki siya. Ug higugma imong isig kay ingon sama si mong kaugalingon, ug higugma imong isig kataos, di ba? Nya naana dito. Nga niingon pagod siya nga ang akong templo, ang inyong kasing-kasing udiin gani duha og tulo nga maghisgot ka nako ana ako sa inyong taliwala. Nya nagisgot na niya. Ang gihisgutan man hinuon ang ilamin noong balaod o pulpito. Uli sa tana no? Tama no? Tama. Maghiusa lang isa one word religion. Ano man? Ang buti pasabot ng religion, isa ang pamaagi sa ilang paghubad paggamit ni Kristo. Isa lang ilang tumong. Isa kang tumong. Dili ingon gunitan tanan nga halimbawa ang Katoliko sa Badista unsa gunitan tanan nga isa lang ang pagtuoy, isa lang dili. Wala. Musugot ka ng mga pastor. Musugot ka ng naana. Kumbaga ba nalinglata pinaagi sa pagbuhat og laing balaod. Pulpito. Tanawa na nagdebate, di ba? Kung ma-explain na gani sa balaang kasulatan, bulokso na po siya dito, o maigo na po siya, mubalik na po silang pulpito. No? Referensya. No? Kaya no? One word religion. Wala na naghisgot og kaluwasan. Para ng ama na mo. Unsaon na to pagpakigrelasyon sa Diyos? Pinagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. Wala naman tayo nakigrelasyon sa Diyos. Anak ka na nagdebate. Paminawago na ninyo nagdebate. Nakigrelasyon na sa Diyos? Wala. Kung nakigrelasyon sa Diyos, kinsa ang nagpaubos nila, mauto ang taas ni Kristo. Tama? Tama. Kinsa nag-alagad nila, mao na ang pinakadako ni Kristo. Nag-alagad na sila. Sila may galagaran. Kung baga ba, nanglitag na sila og mga tao. Pinaagi sa ilang mga maayo ba po na manulti, di ba na sa Biblia? Tama. Pabraytay ba tungod sa ilang mga filosofi? Filosofi, no? Gituis sa mga taong wala lamang. Nanana sa tuwa, no? Sulat sa pagpahinomdom ni Kristo nga mobalik siya.
Tama na dia. Tama? Tama yan. Mao na ni Antikristo. Kay si Kristo gugma man. Mao man na ang makadaog nato sa yawa. Unya karon kanang na nag-away nga mga nasod. Nagtuo ka wala na reliyon sila. Na. Nahagi. Na. Kung may nga pa sa one world religion, dili na magunitan, dili na. Giak na lang na karon nga third temple one world religion kay naamo po na sa balaang kasulatan kung nai-espirituhanon na apoy tawanon. Kanang tawanon makita sa mata, madungog sa dalunggan, imong mahikap tawanon na siya. Sa espirituhanon kining mga balaan. Balaan ba? Gipakamat siya nila ang history sama ni Kristo. Kumbaga ko lang gisunso ng sinusundog lang ang sulat sa Biblia para matuman ang propesya. Kay wala man sila kasabot sa buot ipasabot anak puros man sumbingay ni Kristo. Pero tawanon ang ilang pag Oo, tawanon. Tawanon no, tanawa ko na nagpilosopi tawanon. Tama? Kaya ang ingon ni Kristo, ang tao magpataas, ang tao mo pataas nimo. Dili ikaw magpataas nila gamit ang imong baba. Balino. Nagsige marinaan na mo kami ang sinugo. Swerte kayo pababae na lang ta. Tama. Nag-iingon si Kristo, kung anaanak ka ninyo ang kahibalo, ayaw gamitan ninyo nga magpalayo ka na ako. Nakaroon na naman sa tong kahibalo. Daghan pa kayo na ang bot. Uting kayo na anak. Kani, kung makadungog sila anin, ako gani malipay kahit ko sa nag-subscribe, kamo na nag-subscribe, i-share po din ninyo nga to sa inyong mga anak. Ginikanan kay nana sa to ang YouTube diha kang kaakuhan sa anak ginikanan asawa ba na naman na dito kanang may paabot pa sila nga mo balik si Elias wala na ana patay na sila mo gamit siyang tao nga buhi magpuyo uban ka nato mao ni akong gipakamat yan wala akong pasabot na patay ko kasi ang espiritu dili man gusto mo patay ko para ni Kristo sa nagpakamatay sa parang dito siya sa tao makasasala nya karon kay si Kristo na spoiled man ang tao ano man kaya dili man sa gustong taon dautan nga patyon mo nagigamit niya pun ang mga dautan naman ito sa pagbalik sa daotang espiritu ready naman ang tanan sa pagtuo tanan o mga reliyon na ready na ang tanan ang pulpito gamito nilang nga manghulga tama mali Tama yan. wala na nato sa reliyon na agit ay panghulga dili ka bunyagan dili ka namo sakop ya ingnon pagitan ng pagbantay bubalik si Kristo maoro ba ni siya ang arka sama ni Noah dili may ingon si Kristo na asa pala ang kasulatan nga ang kakontemplo ang inyong kasing-kasing tukuran ninyo ang tulda atong lawas di wala na nasabtan kaya ang ilang gipaningkamutan na nang nag-eskwela sila kanang mga scholar gawas atong mga maayo mga espirituhanon gawas atong maayo po mga pare mga maayong pastor kanang gamiton good nila nga dili siya taas kumaga ba hubaron lang niya ba iwali lang niya ang kamaturan magwawali lang ka dili ka nagpataas kaya nagpataas gani ka nagpakanaog ka sa Diyos Tama. di ba? Di ba kung naman sa balang kasulatan nga kung may magsultian na nga sila ang sinugo, di ba? Ang buhaton siguro kanang panidaan na lang ilang binuhatan. Kay dali raman pagsulti nga sila ang sinugo kay baba raman to. Pero mas mayo siguro kung panidaan para mailagod siyang buhat. Di ba na sa balaang kasalatan kung adunay nagsulti nga naa kaniya ang Dios adtua o sisaha panid-i siya kung ang iyang sinultian sibo ba siyang binuhatan. Kay ang boy diha mamakak naamang go diha ang dila basaha go na niyo ang dila di ba nabasa na nato na no ang dila diha mamakak diha magpasalamat diha magpasigarbo diha manglibak ayaw tuo sa baba kaya ang baba na siya magawas man na ang hugaw sa imong kasing-kasing anak kung naa kay interest magawas dali raman pagsulti ko na no dali ra buhat may lisod ang buhat kaya ang buhat boy convert ana to espiritu. Halimbawa karon ka nakita ni mga maayo ka unsang espiritu na animo dinha di ba ang espiritu sa Dios nga mahigugmaon kung nihatag ka nga ni sakripisyo ka para sa kabalo ka kinsay espiritu panidaan niyo na mao na ni ang kuan duha ka matang sa espiritu sa kalibutan kung libakira ka mapahitason ka labi nagsigi kag sulti sa balaang kasulatan nga naa kas taas naglingkod ka sa lingkuran ng pinasidunggan kanina ana gipalakpakan ka kay kikaw maayo kabalo na kakinsa ang imong amahan kay nagpataas man ka sa imong sarili ang mga tao mangita nimo mangayo og tabang tan sa tuari nagtambal ta nga katong gusto makita sa Dios akong gisulti ninyo ang kamaturan ug niingon pagani ko hoy dili ko makaluwas ninyo
Di ko makaluwas ha. O ka nang nag-ingon nga makaluwas na niya. O, sa ato pa, ninglabaw sila sa Diyos. Labi na mag-ampo ka, Ginoo, mauna kini. Di ba no? Nasayod ako nga nag-una na siya kanamo na dito. Sure yun ka. Palakpakan na to ang Diyos. Kaya ang Diyos na ka na to. Please, dili. Maglipay ka na nakasabot ka sa iyang sugo. Tingin nga kung maghatag ka, ayaw na nga suborno na. Di ba? Tanawa ang mga naa sa pulpito, kanang naay mga naa sa tong naandan nga pagtulunan. Muhatagan ni ka dito, o mga pari man, o kaabang man, o ako'y tagaan ninyo, nga tagaan ko ninyo, niya, pikpiko nita mo, Diyos ang Diyos na mahibalo ninyo, anak. Swerte kay ka. Nga, nakabalo to ang Diyos, bay anak, kay bisag di ka musulti, madungog, mabati naman anyan. Diba, naas bala ang kasulatan na. Dili na kinahanglan nga imong isulti. Dili na kinahanglan nga imong ipakita sa mga tao kay pasalamatan naman ka sa tao. Pasalamatan na pug ka sa nagunit sa inyong balaod, pulpito. Awan ang one word religion, ano man. Inaana man ang kinaiya sa mga relihiyon. Tama mali? Tama gid. Makukmanay ba? Makukmanay. Murag sila na hinon ang Dios. Mano to ginaay sa ingon, dili makaluwas kaninyo ang bunyag og paghinulsol gawas sa espiritu. Kay ang espiritu anaaman sa atong kasing-kasing pitik sa espiritu. Kading ipaghuyop ra man ni. Nga mailahan ka kinsa ang espiritu imong gibuhat. Mong bad ka panid-ani mo na sa umbad na lilibakira na sa nagpataas na sa kabalo ka kinsa yang amahan. Tama gid. Ay na nagsakripisyo ka labi nag-iingnan kang buang man yung tawhana wala na kanang giingon kung naa gani kay registered gani ka sa kalibutan nun iya sa kalibutan ang imong balaod. Bylaws ba balaod? Pabor sa tao. Dili balaod sa Dios. Kay wala man to siya nagpakamatay tungod sa iyang mahimo sang instrumento nahimo sang balaan. Kabaran na San Pablo, nagpakamatay sa ilang pagwali. Si Pedro nagpakamatay sa ilang pagwali. Kaya kato nagbuhat og testamento wala man to nagpakamatay testamento raman to nagisulat raman na sa imong kamot lagda lang ba kato sila gisulat sa ilang gihandomon sa kanang mga santos di ba gihandom na siya tungod sa iyang mga binuhatan pero kung dili na sa kalibutan sa una wala ay nagwali ana mo sunod bisag mga pare mga pastor wala mo sunod kay magpakamatay man ka hero man ka. Tama. Tama yun. Murag si Kristo God kasaysayan di kinahanglan gyud adunay kasaysayan ang nagwali. Nga ang dako gyud kang kasaysayan ang madawat nimong espiritu magpakamatay ka sa kalibutanon sa tawhanon mo ni kwadri dili na ko gani mag apil sa kwan nagpakamatay ko ba nga kumbaga ba ang balaang espiritu lang ang magmando nimo kay kung naa kay interes nga tawhanon mo balik ka sa kalibutan murag pusis ka ba nagpakarong ingnon ka karon ang espiritu birahon man ka kay ang yawa naguna man na gamiton man ang imong kahakog og ang pagkamapayta. So di ba naanas balaan kasulatan? Duha ka dagkong sala. Kung hakog ka, gamiton nimo si Kristo. Ang pangalan ni Kristo kay humot man siya. Gikuanan gud siya, di ba? Giregaluhan sa insenso. Ansa man insenso? Insenso espiritu. Naa kaniya ang espiritu mag-antos siya, di ba no? Mo nang amahan namo, di ba? Mito ako sa Dios na na dito. Tama gid. Ang espiritu dili makita. Tama? Hindi makita. Unya, haron makita ka kung sa espiritu nimo, i-convert nimong buhat. Kung buotan ka, nakita sa imong binuhatan nga maginhatagon ka, maluluyon ka, mahigugmaon. Dili makita mo nang mahigugmaon. Dili. Sa buak kay mong buhat. Manaingon nga pakita ako sa inyong pagtuo nga walay buhat kay pagkitaon ko kamo sa akong ko nga pagtuo nga adunay dakong buhat. Para sa tuadre, nakatambal ta, wala tay gidapihig ang may maghatag og wala parihara. Ang maghatag pug dako akat so isultian po na kon tinuod nga ang mga anak ha mga bana higugmaay imong asawa tawra imong bana sultian ako dili man ko mudawat og suborno sultian man gani nimo tong walay gihatag unsa pa ka tong dako nga gihatag nganuman may imperno pa lang to kadako nimong tulobagon nga lahi man di sa tawanon kay pinili man sa tawo dagdagon murag politiko ba bisag bad na gid tong mga tawhana imo na gid tong subornohan. Butang po na to sa espirituhanon, kasi kapag na itong bariana, imo lang yapong daigon. Kaya moingon naman to sa tao biya pod mi. Tao rin ba pod mi, makasasala pod. O gano man kang, kaon man ka dito. Nagampo-ampo man ka dito pag ka nagsulti sa iyang sala nga. Ni angkod man siyang makasasala pod siya. So maigo ka. Nga nagingon ka mo ang mga tao dadon sa langit apan ka mo mismo dili mo sulod sa langit. Gihakot tino sa imperno. Nga dito man hino mo sip-sip sa iya. Diretso sa Dios kay bisan gani dili ka magsulti, madungog na sa Dios. Kung nagbuhat ka, mana na. Akin na nang buhat yun.
Kay makita imong pagtuo. Tama? Mo na karon sa Israel. Tama gid. Sa Israel. Kay ilang buhat, ilang giilog nila kay magtukod kuno og kanang third temple na dito. Nya lain naman ang balao, dili naman balaod sa Dios. Di garbo. Palestinian ug Hudiyo garbo no. Nag-ilog sila. Pero naaman na sa balaang kasulatan mo kabala ka anak kay matuman gyud. Walay propesiya nga dili matuman. Kay bisig si Kristo gani, di ba? Magsakay siya og asno, di ba? Tintalon pa sa sir. Natuman ganito. Unsa pa karon nga ang espiritu karon gipadala boy. Mano yung akong gikuan mo reflect sama sa biton ang kabugason, di ba? Tama. Ang espiritu. Naong ba da si Kristo sa langit mo reflect pa ipadala pa ni sama ni Daniel mo gamit katong mga espiritu nga balaan aron hubaron ang ilang mga sinulat gipadala ni Kristo. Mo tang nalipay ako pag ayon nga gipadala sa amahan ang espiritu nga magdala sa akong pangalan naa na sa sulat ni Mateo. Tama. Nga nalipay ko sa akong sulugon, sa iya ko pakunsaron ang espiritu, dili sa mubali og baog nga bugang. Mo na karon wala ko nagbali og mga kinaya, wala di. Kung gaya kinaya diri, mo na ang problema diri kung magpatambal mo pagpaminaw. Nya sultian ako sa tupa, nanaktak nako, yaduigan ako. Ayan na pagbalik ka kay kung manapak kataas bang kagsana, di ba? Tama. Tama. Taas tagsana, oy kay ano may kapito nga adlaw kinahanglan mo bak gayon ta niya. Oras-oras lang kay duha ra kay ka oras mo ra magtulog-tulog pa ganita na. Nya gisakyan naman na ron nila kay magbuhat-buhat man sila seremonya. Naman magbalik-balik ta og mga activities. Ano? Kay isa lang siya na tao, kay isa lang siya nagpakamatay. Naman na. Nya ang kapila man nato gipakatao, kapila man nato gipatay. Aron magbuhat ng gitag activities para po makapanulis pa ta. Naana sa balaang kasulatan. Di ba? Sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Kung kay Katoliko magita galing lang dili man puta dawaton sa tong tinuan pero maulaw na pud ko nagsigig debate na ana sa balaang kasulatan nagdebate pare ka ring pader dalwin og nagbasa na siya nilain na ba kayo kay naa ba sa Biblia nga magsigig baikik po ni siya di ba nagpataas po ni siya wala niya nagpasabot nga gibirahan ako sila bahala na sa ila ako man isulti ang kamaturan mamatay parang ko karon dayon niya dako kay kung sala ba impierno ko sama po ko nila nga maayo po ni sila manulti di ba na ana Nakagit. Ay karon moingon ta nga burag rebelde ta yes. Kaya naman wala man ko katungod sa kalibutan mo nung wala ko namunyag, wala ko nagkasal. Moingon magali ko sa gito. Inyuhan ning gipabunyagan sa gipabunyagan sa inyong relihiyon ang Protestante yes tama. Gituli ba? Magduhig lang ko sa espiritu mo si Kristo magduhig lang sa espiritu og kalayo kay sunugon man gyud ni ya kamaingon pa gyud sila nga ayaw isulti ko no yes mo na gibuhat sa mga taong bakakon magwali po ni siya bakak na naman kay gusto man sila hatagan pa sa hatagan og buhat og mga structure tama imbis katulad to ipalit to mga bugas itabang to sa mga tao kay ingon naging Ginoo ayaw na langay-langay lang na gaan-on na sa anay. Di ba? Dugmuko na, tayaon ka na. Mao naman ang panahon karon. Naadagan kayo nagsulat karon sa katapusan, di ba? Katapusan sa kalibutan, daghan. Nasa gipadayag, di ba? Kay Pedro, naapa kay Daniel, naapa si Evangelio, di ba? Na ano? Naapa kay Judas. Tama. Mga mini ang magtutulo, kabasahan na sa kay Judas. Klaro kayo, nagsulti ni mga bakak, mga mini ba? Tama gid. Nga tuiso nila ba kala maglukso-lukso og basa, maglukso basa mura man nagiliko mo, giliko-liko ba? Gilangay-langay ba? Ay namog langay-langay nganong magliko-liko basahagod diretso sa title. Dagan kay Biblia gihubad-hubad lang nabuhat ng puglaing Biblia no. Nya isa ka lang ang nagwali, nga sundo na puto sa gwali. Nya na di plano na ba? Plano ka rin na nga dugay-dugayon. Balik-balik lang sa pagbasa. Ang karon sa Pasko na pod karon, balik-balik na sa pagkatao ni Kristo. Nya usa may unod ana. Nya karon padulong mga kalaglagan daghan man. Unsa man nimo pagpaunod ana nakatawo si Kristo, natawo ni Kristo nangamatay naman mga tao ron tungod sa mga linog, mga trahedya. Sa makuno nimo pag-convert nimo sa mga misa anabi. Tama? Tama gid. Muna wala nila nabasa na sa sulat ni Malakias o Siyas kanang pagbadlong wala nabasa tungod kay naa man gud sila balaod. Nga mo ni basaha. Mo na sila mo nagiingon niya nga mga mini nga magtutudlo mo na karon nga mo nagibuhat karon sa tibuok kalibutan sa mga relihiyon. Na kay pulpito. Referensya. Sa to pa gigawan na no. Antikristo no. Gipatay si Kristo. Na sige pag itag-ampo ako Katoliko mo amana mo matuman ng pagbuot wala ang kanan nagsumba wala gyud kabalo sa pagbuot sa Ginoo ang gisulti igiwali unta sa magwawali unsa ang pagbuot sa Ginoo mo na kaluwasan ang atong hisgutan bisig unsa ka nga reliyon kaluwasan tama
Unsaon na to pagpakigrelasyon ngadto sa Dios? Dili pakigrelasyon sa atong reliyon. Na ang problema ana kay sige tag debate, imbes pakigrelasyon na to sa Dios, nagsige man yung taga. Kita gani mismo nga mga pagtuo kunuhay ni Kristo, wala man ta gani na nagkahusay. Tama gid. Tama. Amo nang si Kristo bubalik din magdala sa espada. Kaya naman, gigamit niyo ko. Ang sa inyong paggamit sa akong gibalaan, gigamit niyo ang mga Biblia. Mga giltipas-tipas ninyo ni anong gibuang ninyong mga tao. Langay-langay lang na sa Higugma ang kaaway, kung naay makig-away, diya ka makita nga nahigugma. Tama. Ayo pagpatas ka na patas ibaw, igo manggani na sila, nagpatas anay man ha. Kisa ko na madaog ana. Nga kumingon sa sama ni nalibutan ay taga sa ni Garbo. Wala manggani nagkahusa ito nagunit og Biblia. Tama? Tama yun. So di ba si Kristo man ang ipaabot dira sa Israel nga maabot na kumbaga kaduha nga kwan. Sure good ka nga dawato nila sa Kristo des Israel. O di ba mahudyo magapon ng mga taga-Israel, Oh, taga-Israel. ipampatay na manggani dito ang mga Kristiyano. Ang Hudyo man sa una, di ba, nagpapatay kay Kristo. Oo, papatay ni Kristo. Mga pare, oh, di ba? Isa papatay. Muangkon pag yun sila, oh, si Pablo, kisa papatay, di. Di ba? Di ka mahimong sa Papa, sa ano kadili ka dato. Nasyari Herodes. Karabay, kanong Israel bay, nagtuo pa ba gila? Learn more lang ta, ha? Nagatuo pa ba sila ni Kristo, ang Israel? Wala. Mas lakandari ang mga Kristiyano. Mga Hudiyo man na sila. Pero wala ta naghukom ana nila. Kay si Kristo tuwa man sa taong makasasala. Tungod ni Kristo ay natunglo, kaya man gidupan sa cross. Nya karon mag-sign of cross pa. Murag pirmi na to gilubong sa Kristo. Loy kay si Papa Jesus ay nga mobalik na siya. Nagitagaan man tag tsansa. Mo ni daga kay Kristiyano nang buang hinoon sa pagsunod ni Kristo. Yes, magpakamatay sa ka, maghari ka uban kaniya. Kung tintahon nato si Kristo naa sa taong makasasala. Si Birhen Maria naa sa tao. Kasi gilag ampo, sisip-sip. Ni kita kaaman tsansa rumatuman ang libuan. 2,000 katog, di ba? Oo. Pero makita ang mga tao kinsa ang mangita kaniya. O mo na yung sadyang dito nako sa amahan, wala na kamo nangita kanako. Di ba? Apan mas maayo ang biyaan ko kamo kay kung dili mo ani kaninyo ang magtatabang. Apan kung bibiya ako ipadala ko siya kaninyo. John 16. Tama. Agad Kaya yan. dili man kabalo mo ampo. Yes, o kabalo mo ampo. Musam to ampo ato. Kinahanglan imong buhaton dili ba. Tama na mo nasa paspas pag yun kayo nga magtaas kayo mga pag-ampo, sakripisyo. Kaya ba mahukmanay, makukumpod sa mga Muslim, makukumpod sa mga pagto. Unsa man na nakukuman ka, napakadaog ka sa Diyos. Isala ang reliyon, mga nakaron. Sultiano ka mo, dini si Kristo to ana sa langit. Magpakamatay uban kaniya, maghari kaniya kay katong gamay sala magkubusan. Tama man na. Mamatay gyud sama ni Kristo. Musunod ka mo kanako, mamatay ka mo uban kanako. Nya karon magpadala man sa laing Mesias magwali para sa iyo kay tungod sa mga pinili makubos-kubusan ang mga katalangman kay adunay mahabilin nga buhi. Pinagi sa bagam. Si Kristo naman alit. Mas maayo nga mangandoy tag nga buhi kay kung mabalaka ta mo tong mamatay ka, di ba? Mabugatan ka duol kamo kanakong nabugatan kay papahulayon ko kamo. Kaya adunay sanga nga namunga putlon kini haron mamungag daghan kay naamay mga anak o hanap bana nga gahig ulo nabugatan na yung asawa o ay ang mga ginikanan. Unahon to siya haron maka-reflex siya kung wala ang ginikanan, di ba? Tama yun. Haron mamunga siya. Kaya nagsiya mang ipaantos permi din eh. Kung makahimuon niya tong santos ba, kung nabalaan na siya ba siyang binuhatan, maghilak-hilak na dayon to. Nya, ang tao ra ba tong sa Garbo, dito na siya maminaw siyang konsensya kung mamatay na. Kung na makakita ko na namatay, maghilak-hilak din tong mga anak, maghilak-hilak po tong ginikanan. Saman to, dito naman ka naminaw tungod kay naguna-una man kasi mong Garbo. Ano sa kuha din, nag-istorya ta ani, musuko man sila ani, kay kinsa man na sinuli. Kay naaman sila katungod sa kalibutan, yes, kay taas man sila, halang doon man sila. Ako ano nang gisulti ay wala tayong mga ganuyo na itong pabugat-bugat natin. Ang problema no boy, ang problema kay nga no, manira man itong masakiton. Niya pag humanog ayos sa sakit, wala na yung nagpamatuod. Niya mo reflect na nakita nila ang panagwa ni Kristo. Tama, pat yun yun nila. Kaya nilang una-una, kung makakita ako no, padulor sa kamatayan, nakaswerte. Mo reflect raman ko. Dili ko Diyos ay mo nang ilang gilabay sa ko napakulto pag ginuginoo ko no ko. Ya ako nagbuhat unsa man na ako gikwentas na ako diha. O man ala sige ta kanang cross na to giko Andre kung wala na to gibuhat gituman ang sugo ni Kristo. Habak ra man na panangili mo na. Mura kag nagbutang kag habak ana sa galan sa Dios pahawa diha. Oh, habak gigamit nimo niya sa imong kasing-kasing wala di nimo ang si Kristo. Tama gid. Buhi
Ano buhi man, ikaw mismo buhi sa imuha. Pasaylo sila. Mo nang nagtambal ta dire, naigi po sa stayho para na to. Og dili mo patuo sa ko, dili sa magpasaylo di ba na dito. Abadan nga na dito. Kay gahi man nagulo. Di mo ko magbutang og habak kung saan pakarong ingnon. Pag wala tong habak, di balik na pod. Ay mga bata din nga giposes adtuhan dito pang ipasaylo sa imong ginikanan na. Pag-usab na sige kag pamalika, sige kag gubog-gubog, tanaw sudlan kag bad. Di ba na no? Pero dili na tumubalik. Ya kung ngayon ka imong kwintasan, kalibutan noon ba na. Sa to ba, kung kwintasan ako, mamatay magito siya, di magito maabot og 200 years. Sa to pa, dili na ko maluwas ang ilang espiritu. Dili duha. Sultian ako sa kamatuoran. Maluwas pa ka, maayo pa ka sa sakit, maayo pa ka sa imong pagpatay sa imong lawas, kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa imong kaugalingong lawas. Kaya nga naman duha man matang sa atong lawas. Ha? Lawas og espiritu. Duha kabahin ba? Nga 100 years naman nga ato ang sa matas tinulo sa tubig na itong lawas. Nga imong isugal ng 100 years nimo sa hangtod nimo dito nga tuslok-tuslokon ka sa impyerno. Wala mo nagwali kayo ng impyerno na. Basta kaniyo ko niya na. Bisik asa na inaan sa balaang kasulatan. Kaya kung wala lang, dili na mo magsimba, dili na mo magtuon, dili na mo musuborno sa inyong nagwali kung sa balaang kasulatan. Kung wala yung impyerno, kaliba, pulis ko, sige na ko pangurakot. Tama, agad. Ako nang uban nga dili na mo tuo, kadang na nagbuhat og mga sabon ang mga daratan, nagtuo kag dili na reliyoso na ay. Ang problema mo, duwa mo gisulti sa kamatuoran, udit mga tulisan, sige naghatag to sa pare o sa pastor. Dagdaygon man po hinoon sa okay ra day ko. Sultian mo. Nya kakarong may impierno to. Nya kisay tulubagon, ikaw ra bay nagbunyag. Ikaw ra bay nagkasal. Na. Kamang. Wala man lipay kay ko wala ko nagkasal, wala ko nagbunyag na naman. Magbulag pa lang to, namaka ko sa Ginoo. Wala ko naay magpakasal mo na di. Ako ang sultian ko, wala wala mo katungod sa kalibutan. Pakasal to sa pare. Ako ang sultian, ay nakasal mo. Bana higugma ang asawa ha. Asawa tawran bana. Ay kasal mo kay mudawat ka sa Libakira o mudawat ka sa Palahubog. Ay namugbulag. Ang problema na kay sige kag kasal ni nagbulag. Pwede nako og tulubagon sa inyong gigamit sa akong gibalaan. Okay lang to kay mong gisultian. Wala ni mong gisultian. Nga sige pag magsubornuhan. Nga sige pag simba nimo dito, dagdaygon pag hatag pag mo dito. Ingon to siya, anong wala ko naluwas? Ingon naluwas ko, gipalakpakan, magay ko, sige, ano yung parang anong imuha man, iwa man yung gisultis ka matoran. Diluoy kay ka, putol, imong liog Muna ingon nga, itago ninyo, di ba? Di ba, ang kahayag, kung naanan yung kahayag, ayaw ibutang, tagoy sa imong taklobig gantangan sa imong kwarto, kinang ibutang nimo, kahayag man na. Sabi kahayag, kaning relihiyon mo, manang kahayag mo, nang ingon ko nga, dili ko mo paong o suga. Relihiyon. Ang kinaiya ka ng bawag o bugang, di ko bubawag. Kung kaning mga relihiyon mo, nang kahayag noy. Manang bisig kinsa diri ang akong tambalan, oy wala sa, no, dili mo ko, kanang rebulto nga na diha, wala na, dili na balaan kung dili ninyo nabuhion sa inyong kasing-kasing. Padis-Dios na sa inyong balay nga dagdako. Bisi pag dako ang naong ni Papa Jesus, naong ka na ni Papa Jesus sa dito, ni Birhen Maria. Nakakita mo ni Mama Mary. Di na ma-reflect, makita niya ang panagway ni Papa Jesus, di ba? Ma-reflect ko sa lahi gani sa yung nagway, no? Pero maora, no? Mungutan naman po ko. Sa sulaw, manggod kayo ko. Yes, siya ang naghimala. Dili ka mo tanan nakakita. Kaya dito mo sa labing ubos, nakakita po mo. Tama, agad. Dili pa man siya magpakita. Wala ni mo dugang. Kaya imo, mo reflect ramang ko. Tama. Siya man to. Kung baka ba siya wala ba? Sa imo ko pakonsaron, di ba? Naanak sa Biblia. Galing lang naamang sila garbonoy. Ay naaman sila agalon. Man na. Naipulpito ba? Sa sinuli nagtukod-tukod si Manula. Hindi siya palahulayan lang ni. Na may simbahan gigibuhat sa tao. Kaya ang templo sa Dios nga gitukod ni Kristo. Ang ato man kasing-kasing duha og tulo maghiskot sa balaang kasan pare karon tuluta. So ang kini day nagbuhat og balaod ko pulpito. Kumbaga sila na ang ginatawagan ng Dios. Kumbaga sila man ang Pareha na sa Socorro. balaod ang ilahang gisunod. Kaya naman kay balaod, naman kay ihulga. Di ba? Tanawa mga reliyon, musimba na sila yung simbahan. Wala Magsige rin nagwali-wali, maglukso-lukso na silang binasa, humiingon sila, shot-shot ta. Nagtuon na sila kung saan pagdebate. Pero kung basahon na yun niya, pananandila, o basahon, naay na yung mga title na dito gipirmahan, manggani na sa mga obispo sa Pero karon giusab na pod nila.
Na klaro ay tanan mga Biblia. Lain-lain lang ang ilang pagpanudlo basta ka ng 68 books, 72 books na tanan. Isa lang content dahil lain lang ang explanation. Para ni Juan, Marcos, Mateo, Lucas o Ebanghelyo man na. Kay Lucas naapod sa kay Mateo. Kay Marcos naapod kay, di ba? Naana dito sa ubos, naana dito sa title, nasa ubos na dito. Title ang basahon kay para mabalaan nimo asa ni mabasa. Yang anong mga bersikulo kapitulo man na ikaw kuno magkaon be nga magpili-pili di bang panos uban nga nagblagakaw maglukso-lukso mo na sa gitipas sa laing dalan ipagtipas nila ba kay naa sila mga balaw filosofiya dito na nila ang kinaiya sa tao unsa man kita yan theology dito na nilang kinaiya sa tao nga dagdaygon lang gani palakpakan lang gaydanan okay na di ba sulat ni Osias Tama. gigamit ninyo pagka makasasala sa tao yes tama theology tama mabuhat kag balaod. Yan pa siya sa korte, buhat butang magbiblia na dito, pero sayang ang Biblia nga wala nabasa. Kaya kung gibasahon to sa lasang sulat ni Juan, kuyaw ka ito, ang magdugang sa propesya ni ining libro, dugangan ang katalagman, ang magkuha-kuhaan ang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan ining libro. Naana sa las, gipadayag. Kung mahalok ang tao, ana, karon makabalo na karon sa ganong, maglinog-linog, ganong nagubot. Di, nagdugang ang katalagman, ganong, gidugangan man ang mga propesya, daghan man mga balaod, mga pulpito, mga referensya. Mag-ingon ang Ginoo ay nakamug debate kay langay-langay lang na. Ano, bawday man makaguba sa kalibutan ng balaod, maghihimo sa tao. Ay naaman pud na boy, dili man punta mo kuana na nila kay nag-ingon man ang Ginoo bisag si Paraon kay gipagahi sa Dios aron makita good kay kinsa ang mga hugmaon, di ba no? So kitinang Ay naagi sa paghahion og mga gahig mga ulo kay di ba to? Magbasa ka sa Biblia mangyamiid lang ni sila kay gahi gini sila mga ulo naman sa Biblia. Sa amo mo ginailahang papel sa kalibutan o gusto sila ayaw magsunod kay manglitag ni sila dili maglitag ang mga langgam maglitag sa mga tao di ba no so pero kung wala day ta nagbuhat og balaod gamay ra day gitaw ang waga mo simbahan na or o gamay ra gyud kay tanaw gud na sa simbahan kita gud sa una ako sa simbahan dito ning una nimo kaon lang kaana mo ra na luwas ka nya sige ni kag libak yo tapos bad kag kinaya. Ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing, di ba? Gilimbuwad na ni Kristo sa una. O, pabunalan mo sa mga anghel niya. Naadi sa kwan, di ba? Sige, padayat. Tukuran niyo ang akong simbahan, ang akong templo, yung kasing-kasing duha. Ug tulong, ang magisgot ka na ako kanimo, di ba? Ang makita ba sa imong kinabuhi, ikaw, mangulo sa imong kaugalingon. Karon, kabaliman ka. Kaya imo minong kay balog, ipanguluhan mo yung uban. Tama? Gihukom, maninunin mo yung kay balo. Mo na problema karon kay nakabalo ta si Kristo nga usa nga mangluluwas ato ay nung gigamit siya haron kita kunuhay maluwas. Tama gid. Giluwas lang ta siya to pagka makasasala. Uy. Nya mo balik ra ba siya dili kalinaw kun dili espada karon malinaw ta kay dili man sa gustong tawtan nga patyon o karon no. Panahon naman karon pagbalik sa espiritu ka panahon naman karon sa espiritu. Laglagon man yang laglaganon pasagdaay na sila kay aduna na koy giandam kadi di ba? Sa kamo pasagday na ay hindi pati-pati na ay gahig ulo akaon lang mo kung sa ilang mga kinaya kaon na mo sa di ba no nagday ka na sa tagay gilim lang di gahi mo ginag-ulo nya kung para lang yun nga dili ka sibat dito kay basig sa imbis na nagikap sibat lakaw ka dito sunan katong mudawat yung katong mangutana pero sa tuwari ang mangutana ani kaning mukuha na sa postbox sa ipakita na sa ko oy gamay ra kay mag-interest ani pero kung naghubo-hubo ta ng mga TikTok ali puti viral na ta karon. Tama viral. Niak naman na ito, nakanang nasudlan, o may sunan, naak naman na ito, giyon sa na ito pagpawa, o mata nagamit sa gibalaan, di ba? Tayupan na na ito. Tama. Dali ra kayo makuha, kung ikaw, nangayog pasaylo, di na ka maglumot, dali ra kayo, di na mo balik sa imo. Kaya dili man ta kalibutan hon. Pag ka kalibutan hon ba, mo gamit sa gibalaan, bakabakan pa. Yoy, mabalik, makuha na karon. Tanawa na karon kay Daniel o di ba? Dili man gani wala na propeta makadagtagan sa dagan sa panahon. O kanang mga naay mga bisyon karon. Ako malipay gani ko ano man preparasyon maka-prepare ka. Pero unsa ang gisulti sa dagwal di ko mutuan na di. Yes, tama ang giingon ni Pablo. Katapusan sa kalibutan pag-abot kaninyo adunay mga tawo manungha kaninyo kansang kailib gigama sa kansang kinaiya gigaman sila kailibgon nga magbugal-bugal kaninyo, di ba? Ingon matapos ang kalibutan wa pa man lagi nangamatay na namong ginikanan di ba? Mao pagyapon ang matan sa kalibutan gituyo kini nga dili pagtagad ini mga butanga nga ang kalibutan kaniya to gilaglag pinagi sa tubig o pinagi sa pulong sa Dios ang kalibutan gintumaw aron laglagon pinagi sa kalayo. Napara sa sunod paubos na ko dito basahan niyo na kamo na kadungog ka basahan niyo na basig maingon mo nga kami nagpakarong ingnon wala may Biblia nga gibuhat o kaban niyo sa Pedro 2 pagpahinom daw mga babalik siya di ba?
Unsa matong buhaton? Kinahanglan magputli ka mo nga dili masaway sa Dios, di ba? Tama. Nagsulat po si San Pablo ani, kanya panudagan mga sulat nga lisod sabton mo man to ang katumang mga sumbingay ilang kuanon kay para makatuis sila. Gituis kini sa mga taong wala alam magmobabilinon sa balang sa silang gibuhat sa balang panit sa balang kasanatan. Yes. Para karon nga na nagdebate dito nga sa imo sulat ni Malakias sa ilang gikuha dito sa city. Di ba no? City no? Dos no? Malakias sa pagbadlong sa Ginoo sa mga pare, di ba? Ilang gikuha dito. Kamo mga pare sa nangkaran katungdanan sa mga pare ang pagpanudlo sa matuod kaya kanila magpakisayod ang mga tao bahin sa akong kabubuton, di ba? Di ano taman. Moro na lang basa. Sa ubos, sa sunod. Apan kamo mga pare, may biya sa kamatuoran gitudo yung baka. Basahan niyo na, kabasahan niyo na. Mo na ang pagbuhat og mga filosofi. Boy. Magpili-pili magpabor kanila. Walay relihiyon nga wala nagpili-pili. Sultian ti ka. Mo na ingon antikristo. Tama gid. Naana klaro na gyud kayo. Para masabtan nimo ang Biblia nga ilukso pa man nimo. Ikaw ko no be magsige ka. Ako tak-an bit ako nang debate. Makita ni sa Korinto makita. Magsige kag lukso-lukso na tulugon ka na. Masagulo nimo na. May mato sila kay nagtuon man to sa dalan. Giliko-liko ba? Espilahan man nila no. Mao na paabot sa espiritu. Istriton ang mga hiwi nga dalan. Mao na kariwag istrito to mga hiwi nga dalan. Abunuhan ang mga libaong. Tama? Tama. Patagon ang mga kansang-kansangon. Diba ka no? Mga hubo yun, mistihan. Nga matawag ta nga Kristohanon. Diyos nun ba? Nga tinuod sa tumbuhat. Tama? Kwaa, hubuan nyo ang kapa. Muna, nabukatan ko, permi. Kaya nga mga tao, dili mamutuan eh. Patya na lang ko para sa kalibutan, para ma-extend. Manghakog ang mga tao diri. Karon, pagita na ko nila, kinsa ko sa una. Tama? Natuman po no. Sa diyang dito na ko sa una, wala na nagita ka na ako. Wala na. Sa una, madaghan kayo mong kuha na ko, speaker ko, pwede ko may speaker ka dito, karon wala. Pero malipay kay ko kung na yung mga pastor o kapari o eskwelahan mo dawat na ko ang speaker, yes. Isulti man akong tinuod. Di malipay ang Diyos. Karon mag-uyog-uyog, unya pa ta mag-spades. Tama. Di, ang mga bata, tanaw mga bata karon mutuo sa ginikanan, wala man nagisulti ang kamatuoran. Unta, ikaw nagbunyag, ipalo-up nimo na mga katekista, mga pare, mga pastor, tahuran yung ginikanan ha. Tanaw mga bata karon wala mga buot. Tama. Kay wali po nagdungan na pabalis mari sa kinahanglan ko no pagkaon ko no dato ang bata ko bali noon pakasamahin kiniya sa bata pakasamaha ba kiniya sa bata pagsuko nimo di na ka magdumot bali noon kay ang bata ko no kinahanglan sundon ko no ang bata bali nahimo kang bata-bata na di ba ang sama kinay sa bata May panghigtan. higtan ka hinon bata-bata ka sige kag amana mo nya wa ka nagtuman bali tong waliha oy gibali gituis ba Tuis. pakasamahin kini sa bata pares ako na igo ani kasamahon nilang kini sa magpaubos pod siya maminaw pod nya bali man ang nagwali kada si Padre Robot paminawa ko na ninyo na dito kalayo sa kamo pareha mo sa bata sudsuno mo sa bata so oy pareha tatanan lisod kayo ang bata bali pakasamahan kini sa bata nga pahuman hatag nimo kindi di na ka magdumot. Naman na sa Biblia kung gisumpay ginunta nila kung magbata-bata tag kinaiya may pahiktan bata-bata ba sige tag sirimos sige tag hinulsol nya buhat na sala sige tag wali sa otropog ko sana bata-bata dili Bata. boy ini sakit gini sa mga tao na igarbo mo nang naa sa Biblia nga giingon dito tip dili nagatas inyong imnon di ba gahi ng mga pagkaon. So kung madunggan ninyo ng tingugan, nagsulti sa balang kasagot, pahumukay yung kasing-kasing, naanas balang kasulatan, pagaya, ako, masukot na mo kukahon sa Ginoo kay ngano, kapoy, kay ni sige kwali di, mubuto na ng nuklear. Tama. Pait kayo ni, mga sunog ta, init kayong kalimutan, masunog ta, kaya gahi, mga tao. Tama? Tama yan. Ama, nag-ingon ka na sa Israel, Wingon pa sila, makaya na sa kwan, sige, wali mo na dito. Makaya niyo ng mga kwan, kanang nagsigig wali buhat og simbahan dito, padadiin niyo ng mga sanina dito. Maluoy gani kayo ang gobyerno nila dito. Pareha karon si Marcos di birahan. Nga sila nagbayad og tax wala. Ngayo sa tao may ingon sa wala na ngayo wala kada mga sobre di ay. Ako na nang isultihan tinuod kay total Katoliko man ko pero dili mo ko dawaton tagaan nila ko pa na magkatekesis para magsulti ko sa kaluwasan dili ko magsulti silang balaod. Maingo-ingo gyud ka. Ngano wala pa ko katungod magwali nga gibunyagan man ko. Hari pare pagka-propeta magsasangyaw. Ya karon kung wala ta katungod sila ni katungod di nagyakot tama gyud gyakot din sa impierno. Tama gid. Yakot yun. Di mo katungod kasi sila man murag si Rodis no. Ang naglingkod lang ka dito nagpandong ka karon tanawa karon.
Herodes nga pamagi. Ano doon? Na kay balaod ba? Na kay agalon? Kung duha imong agalon, ng isa imong tamayon, ng isa imong gumaon, no? Talawa ilang agalon, no? Na ibalaod. Ay kung gamitan kami mo kung halang doon. Na? Di ba no? Ay paglingkod sa lingkod ang pinasinunggan ka ba si maduol kanino yung ipasidungan upahawaon ka mo? Lingkod ka mo sa ubos, di ba? Maulawan. Mga nagkanong naulawan na sila. Kanong naman sa balaang kasulatan, ay nakamugdibati. Ang nagpataas ipaubos. Ang nag-ingon nga naa kanila ang Diyos, nagpakalaog sa Diyos, na. Tama. Ang atong iwali, tanan tang reliyon, ang atong iwali naa sa balaang kasulatan. Tama gina yung Antikristo, ano man, ano may balaod. Isa lang ang pamaagi sa pagpanudlo. Tama. Tama? Mm. Wala na, ang giingon ni Kristo nga, isang yaw kini. Mga anak, ginikanan, wala ay nagsultian na ay, pasigdaan sa vlog, wala ay. Wala kaya, wala. Kita lang kasulti. Maradili ka na kasangyaw kung dili ka musunod nila. Oo, dili ka musunod nila, bawal ka. Tama na to, bukaduhan ba? Ang baba sa baka. Ayaw, bukaduhi ang baba sa baka, di ba? No. Kabayo, kaya sampungan to. Kasi sila ko may katungod, kasi sila ang may katungod. Sila na ay mga katungod sa kalibutan. Oy, kinsa pong gobyerno malipay pag ang gobyerno na ko. Mo nang dagang rebelde. Nga kinsa nagpinan sa mga rebelde. Na history ay. Mango na kayo mga tao, wala kabalo sa world history. Caritas Internationalis kayo, bango na kayo. Pero laglagon na kapoy na kayo tayo sa gwali na. Pag-ako na ko na Ako alang, tambalan na ako itong mga sakiton. Kaya doon ay sakit nga doon ay kayuhan. Doon ay sakit nga masangkot sa kamatayon. Tama. Tambalan po na ako, espiriton. Sulti lang yung kamatuoran. Ay na mo, debate-debate. Kung debate nyo, sige, dito na siya. Wala man ko nagano yun nilang maani din. Reliyon eh. Maani pa lang rin, magsip-sip-sip. So, bugat-bugat lang na, no? Tama. Kaya kung mamatay pa na sila, pasaginlan, patadaan yung doktor. Ang problema na ito, kaya ako kung yun na dadaan yun na sa doktor, dagan mga kwarta. Loy mo itong mga doktor, hindi ka. Loy pa ka itong iya sa kalibutan na nanambal, sila pa'y nag-antos, buntag 24 hours, kwaon pa na dito, birahan pa sa mga pare, kasi sila kuno ang kwan, muato nila masakiton, muatag sila. Kasi sila kuno magtag exorcism. Sila kuno yung mananambal. Kung mananambal sila, pukawan sila alas 12 sa gabi. Ako, kasakitan ako anak ba kay kanana nagsulti anak. Nagpataas na sa kaugalingon. Bulinog ni kalibutan. Makaadto ka sila, abrihan ka kana nila. Ako may katungod ko, kay diri ang mga kabos, mga ni diri. Tama. May katungod ko magsulti, kay nagbuhat ko. Sila. Tama. Gitu. Diha sa simbahan, gibirahan ko pirmi. Magwali po mga tanawa ang kinaiya. Bahala na, inyuhan na ang mga kanding. Dere, lainon ako ang mga karnero. Ang gusto ko na ko, dapi ka na ko. Ang dili gusto, di makibatok. Tama? Dili mo ko makibatok nila. Gaya mo ng mga ulo. Ang espiritu na naingon sa anak, pasagdain na ako lang may balo kanila. Ako na nagisulti ang tinuod kay nga naman. Mas napaday uban nga at makadungog sa tong gisulti kay naglanog-lanog ni pinaka sa YouTube. Ipasa niyo sa mga anak, mga ginikano mga bana niya. Ay ayaw pa bing nang gano'n yung mga anhin ng diri harong magsip-sip, di ba? Ipasa ni. Ilam na to na. Makita na to. Kinsa kita magiingon sa espiritu. Gamay ra gyud ang akong mapili. Manira na sila dire. Magbungkag man tong ubang nga nasa magtapok man na dire. Mamay gamay ra gyud kayo. 144,000 lang gud. Wala mo ko iyon katong mga pare o mga pastor ito basig naapot yung mutuon nila pero magduhig magi sa espiritu mo na ako makita lubos lot ako kamot nga naman makita ko sa magduhig man ko pwede gyapon ko ta ino nila to maghiling ko magduhig ko ana dito basta gikan na to papasok na ko ilong sala kapoy po kay ni sige taghang ang buhat og pag sala di ba magsuka-suka o gabi kay labi na daghang gibakanuhan daghang mga sakit nga makadaot sa lawas ay kapoy kayo gikapoy nako say kayo magsuka ako mapait kayo hindi pangkuhaan ako ng ilang pantanong pangkaon na sila ayahay kayo kwartain mga harvest yun biyaan ang mga tao naabay magbalantay sa karnero nga biyaan yung mga karnero mga na madunggan po ni sa ano di wala lang tas lagarbugo di lang na kubir-kubira nila ang mga bad madamay no to mga maayong pari mga maayong pastor tungod sa ilang balaod bylaws di ba Tama. ang kanunlo ay gipili magod sila sa tao kaya kung wala po to sila gipili di po to mahimo silang halangdon di ba magsip-sip silang agalon sa ang atong agalon nga si Kristo mawala na yan tamayon kay diin ka na imong bahan di rin nga dato man sila dito mo nang itong isa din nga niingon na ito kahabag sa dili ko ito marinuli kay mapobreta dito yes sa kapag-arar karon pero kung naay mga datong muhatag na to di madato pa sila diri ano man unsa man ihatag na ko na dito sa kinahanglan pero karon dugi man ta kay ngano nagtambal na matag wala parihara man dato o pobre parihara man
dili man ko mapapalakpak. Dili man ko mag-announce. Tama na? Tama gid. Di man ko budawat og suborno og kanang suhol. Malakyas o mikiyas o. Pangulo sa Israel. Basahan nyo na. Sige, tagsulti og balaang kasulatan. Tapulan po kayo mga tao mo basa. Kaya nagsalig naman po dito sa nanudlo. Ang problema na ang mga Katoliko wagi mga Biblia. Di po mo basa. Nagsalig lang sa kaon sa gibalaan. Yes, tama. Gibalaan man na ni Kristo ang hostiyas. Mga holy water, gibalaan na. Pero nga gibadlong masa sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Tama lang. Tama gid. Sige, balaan, di ba? Oh, tibok kalibutan ako gipasidungan ninyo. Nasunog ka mong mga insenso tibok kalibutan, no ha? Yan kinsa nasusunog ka na. Oy, malakyas na ha. Basta yung musuko mo nga ako ang isulti na. Bahala na mo mga matay na. Diba, no? Malakyas dos. O no, dos na. Mayo kay ngunta ka magbasa og Biblia para. Sa wala na punta na boy. Kanila atong pakiksulti, ipadayag naman nato ning kamaturan kani ingon naman gid ipadayag na. Ay sa am dili mga nako nimo gusto god anak, dili ka init, dili po ka bugnaw. Na sige ko kasaban sa espiritu. Kung sige ko kasaban sa espiritu, ang mga tao di mamutuon na to god. Di mamutuon pero naara ko di ay gusto silang muduol rin. Dili ba po ko magsaba-saba sa kadalanan nga naman. Mura po ko mga Hudiyo wali-wali no. Yung sipang yung miid, hurot ilang bandi kaya magyaga-yaga man sila sa espiritu. Magsakit sila. Mga na akong problema. Mga na sa ubos sa na sa Juan 14 sa ubos dyan 14 na dito magtatabang sa katinawag imong giyag kauban og abyan ang espiritu sa kamaturan. Panidaan nila ang espiritu. Daghang po magdalaon niya anak boy. No, daghang magdalaon niya anak. Mo nang daghang kaing kulto-kulto. Ato naman gi-explain ang sundang kol. Hugot kapag to. Kung bad ka, panidaan mo. Kung bad ka, hugot kapag to sa bad. Kung good ka, hugot kapag to sa ugma. Colt ba? Murag bolt ba? Hugot. Hugot kapag to. Tama gid. Mo nakasagaran karon di ba ang simbahan karon no. Isa lang gid ka pulpito na isa na gingunita na no. Hugot og pagtuo sa ilang pastor, sa pari, sa kaabag. Karon sa mo adi, hugot mo pagtuo sa ko di ba diingon ko ayaw mo tuon ako nga makaluwas ko di ba lahi no. Ako gisulti no kontra sa ila no. No. Tama. Ako day ako nagtong kitaan ko ninyo diri. Nakaantos ko, nakahilak pa ko. Diyan sila nakahilak wala. Hugot pagtuo man to sige ka suborno nga dato sila. Ako dream. Doon tagaan ko, yatag pa na. Sama nga, kulang man po kayo. Kung wala na kwarta, mapapoy pag-ato di. Ingnon pa ko, kung may munulbi, nahurot na mo mga ari-arian, ay sumpay. Wala, loy na kayo. Sige lang, magtatabang man tayo, maabot lang panahon, anak. Ang Diyos makatag na to, kay walay dato nga dili makahatag, o walay pobre nga dili makapaambit. Kita pobre man tayo, makipaambit nga to sa tao. Di ba? Kung ingon ako, kamo dili magita pobre nga tawag pobre. Ako daghan man ko negosyo pero nagpakakabos ka ko haron kamo madato. Ibiyaan ako ang tanan. Kung naanas wala ka sa panidaan ang tako nila ri sa sound ko. Mga parente nako, mga nang dili nako magsulti kung sa akong apelyido kay nag-all kay ko pa kayo kay giingan ko nung ko gipakaulaw ng parente ako pa yung ison. Maulaw na ko. Sige, ay na lang ko ang kunan yung parente pero kung ang dili maulaw na ko, ang kunan ko yung parente kay dili ko kamo ikaulaw nga to sa Diyos inigabot sa panahon. Di ba? Maulaw man sila na ko. Magsulti ko sa tinuod. Dito mas inyong agalon. Wala ako nagpasabot nga mamugos ko. Wala pasabot kay matapos magyud ang kalibutan. Kana lang, dili ko kabalo. Bisag mga anghel sa kalibutan, bisag ako. Dili ko kabalo ano sa mabalik pero basahan na to ang malaking kasulatan daghan ng mga katalagman o natuman na ang nasa prediction no nasa mga propesya katapusan sa kalibutan. Salamat kayo sa mga nag-subscribe, mga nag-follow sa atong mga sa YouTube o sa mga Facebook. Salamat kayo boy, salamat kayo noy, salamat kayo na pagutan namo na ako o nasayod ko nga nasayod po mo nga akong gisulti dili ordinary ni tungod kina sa balaang kasanatan. Kay ko ordinary pa ni nagbuhat ko og mga balaod gawas sa balaang kasanatan. Kamo po naminaw ani kung musuko mo na ako basahan ang akong gisulti og kato yung kasukan ng akong gisulti ay daghan kayo nagtuis karon sa balaod sa Dios. Wala pa nagpasabot nga ganoy anhi mo na ako diri makaluwas ko kung mo ani nako wala. Ang atong buhat may makaluwas.
Amen. Manang ako lang isulti nga matuoran iya ta manubag sa Dios. Walay anak nga makaluwas sa yang ginikanan o ginikanan sa anak o asawa sa bana sa asawa. Manang iya ta og tubag nini. Salamat sa mga kan kani si Antig Queenie Antig. Antig ug uban pang nag-follow. Dili na nako ni hinganlan naaman ni sa YouTube na to. Tanaw ninyo. Salamat kung mahimo i-share po din ninyo sa inyong mga kaliwat katupong daping na to kung dili ipa-subscribe lang sila bisig na ipanahon sila nga maminaw mabuotan po ang mga bata o mga bana po ng mabuotan asawa pa mabuotan. Salamat o God bless o mayong buntag natong tanan. Amen. Salamat.